mabungahong kabuntagon mga igsoon. So, live ta mga igsoon. Wata ka panangihid kay kabalo na mo sa kong time. Busy kay ko kanunay, unya kalit-kalit ako ang appointment. That is why I have decided that today, even this morning, wala pa ko namahaw igsoon. Naka-decide ko nga mag-live kay basin unya mabisi na pug ko. So, ako sa ni-share itong live and then please share our live this morning. Aras kamayaan sa Ginoo mga igsoon. Brad sir, shout out. Good morning sir, good morning sir. Duty, why duty ray? Or on duty karon. God bless, nakapadayon ka sa akong pag-ampo, Brad. God bless, God bless. Good morning, sad Sister Jusel Tinebo Natak. God bless you more, brother, sir. Judah Pardillo Obergonzado. Good morning, MG Vlog. God bless. Please share our live today. Pwede sa ninyo i-mention yung mga higala sa comments mga igsoon. Praise the Lord. On duty. Okay. Ampingan kas Ginoo, Brad. Ampingan kas Ginoo. Hallelujah. Okay. Done sharing. Shoutouts tanang mga OFW. Ang uban nga togron, bali. Kita po diri sa Pinas ng mata. Shoutouts to ng mga OFW. I declare that God will continue to bless you. And, mga naka-permanent resident diya, especially sa mga nurses sa all over the world ng mga Pilipino. Shoutout. And of course, sa mga seaman, mga seafarer, shoutout diha. Good morning, Sad. Good evening, Madang Erlinda Mulato. And of course, watching from Iligan this time, Ando Sarol Meyerberg. Okay, thank you, Igsoon. Good morning. Salamat sa pagpamati. Pasensya na no, wala ko nananghid ba nga mag-live ko ron. So, para na ako, manggo, dili ko ingon nga, para nang uban nga, kanang akong i-timing ang mga hours nga muragdagahan bitog bakante. So, ako mga Igsoon, any hours kung gusto, pwede mag-live kay nagbase ko sa kung bakante po dire. No? So, mauna nga pasensya mo ang uban kung mag-replay ani, no? Nga wala ko makapahibalo nga mag-live kay uban kay mo ingon mga bawa ko pastor nga mag-live, no? So, replay na lang jud mo ani. Kay karon man akong bakante nya unya mabisi na po ko di ta ka live, no? Good morning pastor, I'm your follower kanunay kong nagpaminaw sa mga word of God from Lupon, Davao Oriental. So shout out to Sister Andrea Clemenia Rosalina, watching this time from Lupon, Davao Oriental. Okay. And good morning also to Brother Jason Pilayo from Gabunon, Tambulig. Maminaw mi sa imuha nga pulong pastor. Salamat. Salamat Igsoon. Good morning Pastor James. God bless you more. God bless you more and more. Sister Rosel Ripiso. Akong i-shout out ang ato ang mga followers.
Salamat sa Ginoo naabot na gyud tagahapon og 256,000 followers from 255,000. Naabot sa 256,000 followers, and glory to God for that. Kasi may magtuig soon nga ang atong giyaw-yaw diri pulong sa Ginoo. Ang atong gi-share diri puro pang Ginoo. Pero naagi hapoy ganahan. Amen. So despite sa kadautan sa kalibutan, naagi hapoy ganahan sa pulong sa Ginoo. Good morning, Reza Gomez Sabulo. God bless. And akong shout out ang mga star senders, mga subscribers ang ani nga page. Thank you kayo. And actually akong gidelete tong pin comment nga unsaon pag-subscribe. So kay giingnan na pug ko nga nang warta. So ako na lang gidelete kay naam ko ning request para kay di sila kabalo ba. So ako na lang gidelete. No, para walay saba. At least kabalo si Lord sa tanan, okay? Brother Ryan Galaneda, unsa oras sa brother? Watching this time from Germany. Okay, one of the OFW nga nurse. God bless, Brad. God bless. And good morning, sad Sigels Lucas. And good morning also to Brother Elmer Fuentes. Hallelujah. And to Brother Vic Dalot Abaw Jr. Good morning. Shout out ko Hope Ministry of Lunok. Again, shout out sa Hope Ministry of Lunok. Greetings from Brother Vic Dalot Albao Jr. And to Brother Anthony Tapaw. Silingan ako ni Day. Shout out sa shout out ko sa Kabog, Clarin, Bohol ug sa Bunbon, Clarin. Okay. Shout out sa tanang taga Kabog, Clarin ug sa taga Bunbon diha. From Anthony Tapaw. Okay. Good morning, Sad Adilafat Bersamira. Watching from Setchu Walog, Balabagon, Mualbual, Cebu. Hello, Pastor. Good morning. Naglanog-lanog ka na din watching here in Bacolod City, Libertad Public Market. Salamat kay Brother Noel Cesar for listening right now. Naglanog-lanog daw taron sa public market sa Bacolod City. Bacolod City, yeah. God bless, Brad. Salamat, Salamat kayo. 2 a.m. Okay, 2 a.m. Okay, 2 a.m. daron sa Germany. Thank you, Brad. And good morning to also to Brother Bioy Litran. Shout out sa tanang mga viewers and listeners right now from Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, PNP, mga followers na to, Luzon, Visayas, and Mindanao. Camp Osmeña, Cebu, and Tagbilaran City, diri sa Mosa Barracks. Tanan-tanan nga nagtanaw karon no, mga bumbungahong kabuntagon ug ako mong gidasig nga tuaning i-share atong live mga igsoon, and don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Free ra ni. Okay? Naadiya sa caption ang link mga igsoon. Good morning, Pastor James. Watching from Kabangkalan City, Negros Occidental while on duty. Pa-shout out Jers D. Alvarez, okay? Shout out to Brother Jers D. Alvarez while on duty this time. He's listening. Salamat sa igayon ng gatag sa Ginoo igsoon. Good morning, Sad. Mary Ann Managantan watching from Siquijor. Actually, Siquijor is one of the place nga amo ang giplanuhan sa kuang asawa nga manuroy. Siquijor. Shout out Pisigami, Siquijor. Tanan no, may Pisigami family, shout out. Amay buntag watching from Don Carlos Bukidnon sa man Greetings from Kinsaman to, ni Dagana. Neza 912. Okay? So, again, salamat Ikson sa higayon nga inyong gihatag. Medyo nadugay ko na human og na mata karon. Mao na nga actually bag-o pa ko na human og ampo dayon naka-decide ko nga mag-live karon. Di lang nagatod sa akong anak akong asawa. So akong ina ng asawa nga dugay lang uli kay mag-live sa ko. Okay? So I always pray for you mga followers diri. I always pray for of course protection, good health, maayong kahimtang ninyo tanan diha. Welcome kay Pastor under ko ni Pastor Cipriano Junior Makalisang. I-regards ko sister ni Pastor Sep. Ni kanan ako diya magpatupi ko niya. Okay. Maing buntag Pastor watching from Chateau Negros Oriental,
from Sister Roxanne Ramirez Macabingel. Shout out Cebu City Jail. Shout out sa Maximum 4. Kabalo na mo diha no, kinsa nang nadiha Maximum 4. RDC 1 2 3. Shout out. Anyway, let's start. Kay almost 8:30, 8:15 this time. And our topic for tonight, this morning is about temptation siya nga. Ang tentasyon igsoon nindot jud or lami jud siya tanawon. Mao na tong topic karon. No? Kay mao man ni. Di man jud kalikayan kita Kristohanon. Kung naamay tintalunon ang yawa, way lain nga number 1 target kita gyud. No? So mao ni atong isgutan karon, it's about temptation. And shout out to June Peter Rayon watching from Camiguin. Oh, gimingaw ko sa Camiguin, balik mi dia pohon, wala mi kayo natagbaw kay sa pagsuri-suroy sa mga tourist spot tungod kay naasad ko ilaing schedule ba. Mao na nga nanguli mi dayon sa Bohol. Shout out anang taga Camiguin, especially si Pastor Rinaldo. Ilido to Pastor Rinaldo Silva. Sakto ba ko? Pisigami Camiguin. Pohon laag diri yes, laag ko diha sister kay gusto ko mo kapyot atong naay. Taas ka kuan bitaw naam din na si Kihor, kita na ko sa Facebook ba. Mukatkat ko diha katong naay mo gunit bitaw atong murag rope bitaw bisi. Kay shout out Brad Jojo Alisaka. Amping dia Brad, nakas kong pag-ampo kanunay. Watching from Ormoc City. Good morning, Sad. Brother Elmer Puentes. Okay. Watching from Malimono, Surigao. Po, God bless you, Pastor. God bless you more. DJ Parguso. Okay. Praise the Lord. Anyway, mayong buntag sa mga brad na ko sa Alpa Caparo. Advance happy or blessed and joyful 53rd anniversary. Greetings from me, one of the advisor of your advisor and our spiritual advisor from Ro Alpa Clarin, Bohol chapter. Long live mga brad, ipataas itong ngalan sa Ginoo. Kung na may mga problema mga brad, chatty lang ko, comment or PM lang ko, andam ko maminaw, andam ko moampong, mutambag ninyo. Okay, again, shout out sa mga brad na ko sa Alpa Caparo. And of course, Seya Skiptron in Arms, ipataas itong ngalan sa Ginoo. Shout out dahil ko sa 34 ka Park and Go sa Bohol. Okay. Nagtrabaho ka sa Park and Go, Brad? Akong gi-shout out ang 34 ka Bikiri sa Park and Go sa Bohol. Greetings from Brother Anthony Tapaw. Actually, Brad, ang Park and Go sa Clarin, mao na paborito na mong Bikiri nga pirmi mi mo palit. Actually, gapon diha mining ni palit mi. God bless you, brother Pastor. Kabalo jud kong gitawag ka sa Ginoo. Luisito Webes from New Zealand, og shout out tanang mga Pilipino diha sa New Zealand, mga naka-permanent resident namo sa akong pag-ampo. So let's pray, magsugod na ta. Kay nindot kay niya tong topic karon igsoon, may tungod ni sa tentasyon nganong lami ni tanawon. Ug ngano man nga Kristohano na ta, kabalo man ta sa kamatuoran. Usahay matintal man ta or magpatintal or mukaon sa upper sa yawa. Amen? Atuan ning isigutan karon mga igsoon para ma-aware ta sa mga pamaagi ba. Nga bisan ang tentasyon lami kayo, di jud ta magpadala sa kalami. Amen? So let's pray. Father in heaven, thank you Lord God for this day. Salamat Ginoo sa kadasig. Salamat Ginoo sa kauhaw, kagutom sa imong pulong Ginoo nga kami excited na usab mi karon nga mamati sa imong pulong. But before we start, Ginoo, una gid sa tanan, Ginoo, kabalo mi nga imong pulong balaan kini kaayo. Ikaw kini mismo according to your word in John 1:1. So before namo kini Ginoo, hisgutan ug pamalandungan. Palihog susiha mong kasing-kasing. Limpyuhi kami, imo kaming takos ug imo aming angayan kay imong pulong balaan kini. And Lord, I pray, nagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, anda maminaw og tambag og mudawat og correction ug labaw sa tanan anda mosunod nimo. Holy Spirit, amo kang gi-welcome karon sa among pagabuhaton. You are our master teacher this morning. Have your way, speak to us. This is your moment. Lord God, walay laing gipataas namo karon, dili pundok, dili pastor, dili relihiyon,
dili grupo, or even denomination, but today and this morning, we lift up only the name of the King of Kings and Lord of Lords, the name of Jesus Christ alone. We honor you. It's all about Jesus this morning. Lord, thank you for the victory. I pray, Lord God, that as we listen to your word this morning, let it be that we could feel your presence, we could feel your embrace, your comfort, your touch, Lord God, and your anointing, your power. Mabati na mo, Ginoo. I declare peace of mind right now, and I destroy every spirit of destruction today. In Jesus' name. I pray nga walay mga distraction, but we declare victory. We honor you, Lord God, this morning. This is our prayer. In Jesus' mighty name. Amen. We have 50 plus viewers and counting. Let's go. Please share our live again. And as always, you can mention your friends and loved ones in the comment section, and you can type at followers, at highlights, at everyone. This morning, atong isgutan mga igsoon, ang babae nga unang gihimo sa Ginoo, waylain si iba. Okay? But again, before we start, please share our live. Sa naka-Bluetooth speaker real, palanugin na ninyo. And mention your friends and loved ones here in the comment section, especially those who are struggling in sin. Pwede nyo i-mention or unsa diha mga igsoon. Labi na ito mga bago pang Kristohanon. Nga di pa kamao mo sukol ba og tentasyon. Pwede ninyo i-mention diri, and mas maayo gyud nga i-share ninyo. Let's start. Genesis 3:6. The word of God says, Bisaya ni igsoon, sa pagkakita sa babay, sa iba ni, nga ang maong kahoy manindot kaayo og laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon according to the description of the devil. Mikuha siya bunga ug ikaon niya kini, unya gitagan niya ang iyang bana kung mikaon usab siya. Again, Genesis kapitulo 3 bersikulo 6, sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy manindot kayo, una manindot kayo og lami kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon. Mikuha siya bunga o gikaon niya kini, unya gihatagan niya ang iyang bana, ug mikaon usab siya. Ang Dios magapanalangin siyang balaang pulong. So ano nakita diri mga igsoon, nga ang babay, ang gisgutan diri ang babay si iba ni. And as we all know, si iba igsoon, he is so aware of the truth. Si iba mga igsoon, giingnan siya sa Ginoo nga makakaon kamo sa tanan nga pagkaon diri sa Garden of Eden. Pwede ninyo kanon tanan except this one. Naalamay usa nga nagbarog diha sa tunga-tunga sa Garden sa Eden, nga dili ninyo pwede kanon. Ug matod pa diri mga igsoon, mo backward ta sa atong gibasa, bisan pa mga igsoon ang paghikap ni anang kahoya, dili gyud sila pahikapon. Grabe ang instruction. Grabe ang warning, ang caution ni Lord about the tree. Dili sila pwede mo kaon, bisan pa ang muhikap anang kahuya. Matod sa Ginoo. But sa tanang mga pagkaon ditong dapita mga igsoon, free sila. Pwede nila kanon tanan. Apan gawas lang atong usa nga dili pwede gyud nila kanon bisan hikapon. In other words, si iba igsoon aware na. Si iba kabalo na sa kamatuoran. Si iba kabalo na nga naay consequence. Si iba kabalo na nga gibawal to sa Ginoo. Amen? Kabalo na, murag kita, Kristohanon, Bible believers, we are aware of the truth. We know the truth. We are familiar with the truth and we are familiar with sin. Murag kita si iba kabalo na sa kamatuoran, kabalo na sa maayong buhaton. Pero, tanawa, verse 6, Genesis 3:6, ingon dire. Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy manindot kaayo. Kabalo na si iba nga di pwede, kabalo na si iba nga bawal, kabalo na si iba nga sala. Pero iyang gitanaw. Ato makita din mga igsoon nga
naay gitawag og attraction to the temptation. Amen? So na-attract siya, no? Ang gigamit ani nga senses ni iba, walain mata. Mao na mga igsoon, nga ako mong dasigon nga kana inyong mata, dapat kabalo ta mo kontrol, kabalo ta og kinsa or unsa atong angayng tan-awon. Unsa atong angayng tan-awon sa social media, unsa atong angayng basahon sa social media, because not all mga igsoon nga atong tan-awon makabenepisyo sa imong espirituhanong kinabuhi. Dili tanan nga tan-awon nato kay atong makita, pwede nato tan-awon. Nay uban nga atong tan-awon maoy hinungdan sa atong pagpakasala. Because according to the Word of God, our eye is the window for our soul. Ang mata sama ni sa bintana igsoon sa atong kalag. Ingon ang pulong sa Ginoo, kung ang atong tan-awon, kung ang atong mata puno sa kangit-ngit, maapektuhan ang atong tibuok lawas. O kung ang atong mata puno sa kahayag, maapektuhan usab ang atong lawas. It means that kung unsa ang atong tan-awon, kung unsa ang atong gitan-aw, mo reflect ni siya sa tibuok natong lawas. And this time, igsoon si iba, way lain nga gitan-aw. Gitan-aw niya ang ipinagbabawal ni Lord. Iyang gitutukan, na-attract siya, nakabaton siya attraction sa temptation. Amen? May tanaw siya, o sa diyang nagtanaw siya, iyang giobserbaran nga, nindot kaayo. Ang una, nindot kaayo. Amen? Nindot kaayo, pero nga nung gibawal mi sa Ginoo. Wa siya kabalo nga ang gidili, mao'y labing lami. Wa siya kabalo nga ang gibawal, nindot hinoon kaayo, tilawan. Amen? Sumaw ni nakita ni iba igsoon. Ug sa iyang iyan ning gitanaw ang yawa nakigistorya naman niya nga di na tinuod, ya di ba? Apan ang tinuod mao ni ingon ang yawa mga igsoon. Kung inyo kining kanon ug mukaon kamo niini. Okay? Giilad ra mo sa Ginoo. Kayong tinuod nasayod man gud siya nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug may sama kamo kaniya. Kita ninyo ang deception igsoon? Kita ninyo igsoon ang gitawag og linla sa yawa. No? Ngano man, tungod mga igsoon una to kasi si iba man gud ning tan-aw po nagpundo ning tutok. No, na-attract sa temptation. Mo to nga samtang nagtan-aw siya ang yawa nagsige nagbulatik, sige nag-atik niya. Amen. Ang yawa daghan kayog mga gipangsulti nga butbot, bukbuton, bagakon ba yung yawa? Pero wa may problema ang yawa, kay ang yawa magina ang yawa perting yawa gina. Yawa gina siya. Ang yawa liar, bakakon, maninintal, mao na yang papel sa kalibutan. We cannot blame Satan. We cannot blame the devil kay ang yawa gina. Kung naman tayo bilimon kita, kay usay kita mutanaw sa tentasyon. Kung naman tayo bilimon kung makasala ta, dili ang yawa kung dili kita, kay usay kita mupundo sa tentasyon, mututok sa tentasyon. Amen. Ma-attract sa tentasyon na ba? Tanawa si iba igsoon, ingon siya diri, nakita niya nga manindot kaayo. Pero iya bang makita nga manindot kung wa siya mutanaw? Mabati ba ni iba igsoon nga nindot lami? Di ba? Kaaya-aya tingnan kung wa siya mutanaw. Ang nakasayop ni iba kay iyang mata nagtanaw sa gibawal. Mabiti na uban igsoon nga dili kagawas sa pornography. Addiction of pornography. Daghang kay magpa-advise na ako. Kaya ang ila pong mata magsige pong tanaw. Higdar tanaw ng mga reels nga na magtuwa diha. So diha mag-start. Diha namugna kay nagtanaw po ka sa gidili. Kung kabalo ka, nga kanang imong tanawon, posible ka diha mahagbong. Ayaw tanaw. No? Pag wise po, usay magdanghag mong kuta. Sala na to na, so we cannot blame Satan. And we cannot blame other people nga mao'y nagdala na to sa temptation. Okay? Idako naman ta. Kabalo na ta sa kamatuoran. Kabalo na ta sa tinuod kay Kristohanon ta. Kabalo na ta unsay sala o unsay dili. Like, iba, no? Kabalo na siya nga bawal. Kabalo na siya nga di pwede mo kaon, even mo hikap. Ana nga kahoy, but still, si iba igsoon, naglantaw. Di maayo nga mo tanaw. Di maayo mo tutok. Si iba nagpundo. Yung sayang pagpundo, pagtanaw, pagtutok. Iyang na-realize nga, nindot man di ay. Okay?
Tanaw sa ingon, yang agingon rin, ang maong kahoy, manindot kaayo niya. Okay raw, tawag nindot na pa dyan kaayo. No? Grabe, very tempting. Grabe mga igsoon, perting ninduta tanawon, no? Nindot kaayo. Ginapay sunod, og lami kanon. Direra. Nakita niya nga, grabe, no? Lami kanon. Pilmero, nindot kaayo. Ikaduha, lami kanon. Ang bunga ni ini. This nagsugod. Nagsugod tanan sa mata. Do you think, igsoon, makaingon si iba, makauna-una si iba nga nindot kaayo or og lami kanon kung wa siya mo tan-aw? Do you think, igsoon, mabati to ni iba nga lamia ni oy? Ninduta kanon no? Kung wala siya mo tan-aw? Dili. Ang sayop ni iba, nagsigi siya atong sa temptation. Nagsigi siya pundo sa dapit. Nga bawal unta to didon dapita kay matrigger. No? Matrigger ang iyahang weakness or unsa man diha. Ma-curious siya. Amen? Musulod ang curiosity the moment we set our eyes or we look at the temptation like what happened to me. This day ko nagsugod, nag-adik-adik. Sa akong kabata, igsoon, mag 13 anyos pa ko, ato nga time sa sunod buwan. Kay usa ko sa bata, pinakabata nga adik-adik sa among baryo. Di ko mauwaw, musulti diri, kay uban mingon, bot-bot na. Di ko mahadlok, dahil ko kaila di sa among baryo, nakakita ning live. Sila mismo mo confirm nga usa ko ka pinakabata nga adik-adik sa among lugar. Di sa nag-start. Tungod kay perminti ko makakita nga nay nagsuyop sa akong atubangan. Perminti ko makakita nga nay nagrepack og shabu sa akong atubangan. Kay na ako'y amigo nga mauna yan trabaho. So nagsige kog tan-aw, tutok, undo, sa dapit dinaan ng tentasyon, ni sulod ang gitawag og curiosity. Hangtod ning tilaw ko, pag tilaw na ko, tinod ang gingon ni iba, lami. Kayang gidili mo'y labing lami. Pag tilaw na ko igsoon, wa ko magdahom, wa ko magtuo, abi kog tilaw-tilaw ra. Pero pag sugod na kog tilaw, wa na ko kagawas kung wala ko tabangi sa Ginoo. Imagine, pag tilaw na ko igsoon, di sa nagsugod nga ni tilaw ko, kay nagsigi kog tan-aw nga nay nagbahig. Nagsigi kog tan-aw nga nay nagsulog, suyop sa kong atubangan. Sige, kung tanaw sa sandayong, wa pa may uso ang babing ato nga time. No, sandayong ba? Sandayong. Pero nakabot na ko sa babing, pero ang ato nga time na mo before is sandayong. Nga, magsigidagandagan ang murag tubig ang shabu ba? Sige, kung tanaw mga igsoon, sige, kung tutok, hanton, na curious ko. Ug ako magtuo, nga pagtilaw na ko, niabot og more than 16 years ang akong pagkagapos, hanton, ni agi kong pamaligya og shabu. Okay? Nga naman, di sa nagsugod, ning tanaw ko, ang senses nga kung gigamit mata, just like what happened to Abe. Si iba mga igsoon, kabalo siya nga bawal. Kabalo si iba nga sala. Kabalo siya nga sayop. Kabalo siya mga igsoon nga di malipay ang Ginoo. But Abe igsoon, focus on the temptation. But Abe igsoon, meditate or look at the temptation. Naay attraction. So sa sige siya tutok dito ra ning gawas igsoon ang iyang curiosity. No? Ning ingon siya nindot man day kaayo. Nya lami man kanon. Di ba? Something ana kita nalimot siya nga makahilo dito. Ug mao to mga igsoon iyahang gikaon. Ug mao to nakasala siya. Nya iya pa jung gitagaan iyang bana sila nang duha nakasala. Unsay akong gusto ipaabot ninyo? Ang akong gusto ipaabot nyo mga igsoon is this. Dili sala sa temptation. Dili sala sa yawa. Ang sala na nato. Nga naman, aning mata na to igsoon. Dapat kamauta. Dapat magbantay ta kung unsa atong gitanaw. Kung kabalo ka igsoon, nga maunang dapita nga huyang ka. Unsa may imong gibuhat nga nung mitanaw ka diha? Kung kabalo ka nga gapos ka sa pornography. Kabalo ka nga usahay balik-balikan ka sa yawa sa mga addiction nimo. Din ayaw tagahig lugar ang yawa. No? Mata mag-start igsoon. Sa mata nagsugod nganong si mingsulod ang tunglo sa kalibutan. Ang sin may enter sa kalibutan, sin enter the humanity.
because of Adam and Eve. Pero disagi kan mata. Kay tanawa, kung si iba mga igsoon, wa pa to mutanaw dito, si iba nagpiyong pa to, or si iba wa naghatag og gigayon, si iba wa nagpundo atong dapita. Do you think mukaon siya? Kung si iba ning likay pa lang dito dapita, do you think nay opportunity nga makakaon siya? Pero wala. Wa siya mulikay sa tentasyon. Nagpundo siya. That's pride. Amen. Ingana ta usay igsoon. Kay feeling nato lig-o na kay ta, kay Kristohanon ta. Feeling nato we are so mature regarding our spiritual life because how many years na ta nga Christian na natay ministry. Kadagang pastor nakasala og adultery. Kadagang mga nasa worship team nakabuntis. No daghan kayo nga man kumpiyansa. It doesn't mean that we are strong or we are mature regarding spiritual sa atong spiritual life. Nga tuyuan nimo og pundo sa tentasyon. Tuyuan nimo og tutok ang tentasyon. Tuyuan nimo igsoon og focus no og entertain nga nakay attraction sa temptation. No way maing laki og way maing babae dia, especially kanang temptation sa sexual immorality. Way lain ra ba nga giingon ni Paul igsoon nga ang antidote igsoon, antidote or ang way, the best way to fight sexual immorality is to run. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, no? Run from sexual immorality or flee from sexual immorality. Sama sa gihimo ni Jose. Si Joseph igsoon, gitintal siya about immorality, sexual immorality. Wa siya ning ingon nga di ko. No, di ko mo pundor ako diri pero yan ning balibad siya but at the same time nidagan palayo. Why maing laki igsoon? That is why paminaw mo, di mo pasabot nga anointed ka, dinihugan ka, karaan ka nga Kristohanon. Kabalo na ka sa kamatuoran. Mutanaw lang ka, mututok lang ka sa tentasyon. No. Pride na. Usay hambog kay ta. Mature na ta. Usay hambog kay ta. Kay dako na kay tagaagi mawitong gihagbong ta. That's pride, igsoon. No? Knowing para nimo, kaya na ka ni Lord, mahandol na ko ang kagalingon, kay mature na ko. Kaya ran ako ni, kaya ran nimo, kaya mukat. Makaya nimo? No. Si iba, igsoon, na kaya ba niya? Wala. Nagpamatuod lang ni igsoon nga walay kumpiyansa. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Sakto ang pulong sa Ginoo. Ayaw tagaig higayon ang yawa. No? Walay kumpiyansa. Ligon ka, no? Muna mga igsoon nga, dapat mag-wise ta in everything we do. Once we say and we detect igsoon, nga naay tentasyon, ayaw nilang tanawa. Ayaw kintirtina, piyong. Likay anang dapita, dagan, palayo. Amen? Kung ni-absorb na, kay nakakita ka, pangayog pa sa ilo, samtang wa pa na, munaog sa imong kasing-kasing. Amen. Kay di kalikayan, makakita ta, wa tuyuaw, aman mo tuyuaw. Lahi man po nang hingduol dyo ka, imong gituyuan. Makakita gali ang tentasyon, isong piyong dahil pangayog pa sa ilo, Lord, even me, ingana ko. Lord, sorry, Lord, sorry. Minglabay o kalit, Ginoo, tentasyon, pa sa ilo ako, Ginoo, limpiyuya kung una-una. Jesus name, amen. Mawada yun. Dili makapenetrate, be wise. Sa mata magsugod tanan. Si iba nakasala iyang gikaon ang gibawal nga prutas gihatag pagyud sa iyang bana. This nag-start sa mata. Because again, as what I have said igsoon earlier, according to the word of God, the eye is the windows of our soul. Mao ni siya bintana. Kung unsa imong gitan-aw, mapiktuhan ang imong tibuok lawas. In other words, mapiktuhan imong unahuna. Mapiktuhan ang imong kasing-kasing. Pagbantay igsoon. Ayaw pagtuo nga ligon ka. Ayaw pagtuo nga dasig ka. You are on fire with the Lord. Tuyuan imong tan-aw ang di angayng tan-awon. Magpundo ka sa dapit nga di ka angayng magpundo. Gawas kung gisugo ka sa Ginoo to soul win anang dapita. Amen. Kaya ko muadto man ko sa dapit nga naay drug din. Okay ra man ako kay mao man ay gisugo sa Ginoo nako para muwali ko sa mga adik-adik. Pero wa ka sugoa, mupundo ka sa mga lugar nga naay mga adik-adik, klaro kay musuyop kag apil. Amen. Ay kumpiyansa, be wise. Ano mga igsoon? No? Kung makabalo ka nga kana nga sitwasyon, makatrigger sa imong kaluyahon, ayaw na nagduula, ayaw kumpiyansa. No? Kung kabalo ka mga igsoon nga kung imo nang tan-awon, ana mo kuang gyud ni budakko gini, ayaw entertain na. Because as what I have said, igsoon, ang yawa, ako na yung ibalik-balik ninyo, kabalo ang yawa nga na-attract ka
sa tentasyon. Kabalo ang yawa, mga igsoon. Nganong kabalo man siya, pastor? Nganong pastor nga ang yawa, kabalo man, kabalo laging yawa, kabalo ang yawa kay ngano man. Ang yawa gipanid-an ka permente. Basi nalimot ka ug ako ni balikon. How many times you hear this verse in my preaching, mga igsoon? And even sa mga videos nako nga. Ang yawa sama sa leon nga nagngulog. Again, ang yawa sama sa leon nga nagngulog, naglibot-libot, nangitag tukbonon. Okay? So, ang yawa igsoon walay tugpa bangag kay ang yawa. Tama kay permente. Matulog ka, ang yawa mo tintal nimo pinagi sa damgo. Kabantay mo kinsay nakasuyaw nagdamgo og mga dautan. Bisan magampo ka na nga na. Ang yawa, we are always under attack because of course we are Christ followers. Dili naman atakihon sa yawa tong mga iyaha. Kita nga kabalus kamaturan atakihon. So sige na siya atake and Satan is so familiar with your weakness. Asa nga area nga huyang kakabalo ang yawa diha. And Satan knows what is the best temptation for you to offer. Kabalo ang yawa na. And Satan knows what is your favorite sin. Di ba? Mao na nga kabalo ang yawa ug unsay pinakalig-on nga tentasyon. Giupo-upuan ka permente. Mao na nga ay kumpiyansa. Ayaw tan-aw. Kung nakatan-aw magawa tuyo, ayaw dugaya, ayaw pundoy, ayaw dugaya. Undanga na yun, pangay pasaylo, palimpihoy ang mga una. Worship the Lord, pray, mawala na. Resist the devil. Amen? James 4:7. In Jesus' name. Amen? Aron dili makapenetrate ang temptation. Piyong. And aside from that, pamili og imong tanawon. Naka sa social media, pamili og unsa imong tanawon. Kayo say, nalingaw ka sa imong gitanaw, pero ang Ginoo wa nalingaw. Ug sa imong pagkalingaw, mihatod hinuon sa tentasyon. Nya pila ka minuto og oras natintal ka, nakasala ka. Pilmiro, lingaw pa kay ka. Lingaw ka. Lingaw ka hantod. Hantod sa imong kalingaw, wa day nalingaw ang Ginoo, hantod nakasala na inong ka. Timani dili tanan butang ikaw nalingaw, ang Ginoo nalingaw. Dili tanan imong kalipay, ang Ginoo nalipay. But I believe we have the Holy Spirit. Badlungon ka. Once mabati nimo nga murag there's something wrong. Mabati nimo nga murag naaman, labi na nako igsoon. Ako igsoon prangkahan mo. Ako dali ko ka-detect nga naay tentasyon kay manglimbaw akong balhibo, maglingilingi ning ano man niya. Magistorya ko. Kadaghan kayo how many times na niya akong gi-share sa akong asawa love ngano man ni. Every time nga na ako'y ka-istorya, makabantay ko nga kargado kay natawanan kay grabe ang akong malimbawd sa balhibo hasta akong ulo mga igsoon murag mubarog akong buhok. So ma-feel na ko ako ma-discern nga kaning tawhana na ani gitaguan. Kaning tawhana na ani gibuhat nga di maayo. Kaning tawhana nagpakaron ingnon rin ako istorya pero naa ni gisulti nga maka-discern ko pero di ko magpalata. No? I believe when we have the Holy Spirit, makabantay ta nga ang imong gitan-aw ihatod na kapadulong ana sa sala. Mao na igsoon nga pagbantay. Di man kalikayan nga natay mata, pilia ang imong tan-awon sa social media. Pilia ang imong tutukan. Ug kabalo ka kanang dapita nga pwede ka matintal or matrigger ang imong kaluyahon, dagan palayo. Ayaw pundo, ayaw pagpakahiro nga ligon ka. Ayaw pagpakahiro igsuon nga pastor bitaw ko lagad ko sa Ginoo, daghan mao nang daghang pastor nga ngabit. Yes, ako prangka ko. Dili niingon nga ni prangka ko mga igsoon kay salig ko kay ever since na pastor ko wa ko niagi og pangabit no dili nga na. Kung dili, realidad yun na. No? Why? Because of pride. Garbo ginaigso, nagtuo ka pastor ka di ka matintal. Nagtuo ka pastora ka di ka matintal. Nagtuo ka worship leader ka na ka sa worship team. No? Usa ka primary leader sa church, daghang kag disciple, di ka matintal. Abi kay ligon ka spiritually, ning graduate kag Bible school, di ka matintal. Pride na. Mao na igsoon nga ako mong ingnonayo kumpiyansa bisag unsa pa ka diha. Ako gali ko ng kumpiyansa. Bisag mag-advise kong mga babae na akong asawa sa akong tapad. Why kumpiyansa? So be wise. Pangyawa, maro kay na. No? Why kumpiyansa? Igsoon. Tanawa si Iba. Nagtuo ba to siya? Matintal siya? Wala siya magtuo nga that day si Iba makasala. Why? Kay kabalukod siya sa kamaturan. Pero tungod kay nagsigisag tanaw lantaw-lantaw siya ba? Mura maglami tanawon. Nga ang gibawal ni?
Yung murag lami siya kanuno, way tatsa ba? Hamis kayo. Sinaw kay the truth is this. Ang tentasyon, lami, gina. Walay i-offer ang yawa nimo nga dili lami para sa mata nimo. Tanan nga i-offer sa yawa nimo, mao gid na imong kaluyahon. Satan knows your weaknesses. Satan knows your favorite sin before. And Satan knows what are those things that makes you slave in your past before. Kabalo ang yawa na. Ako kaila ninyo, pero ang yawa kaila kayo ninyo. O kabalo siya, o unsay pinakalami nga tentasyon nga yang i-offer nimo. No, kabalo kaila. No? Mao na nga, kung gusto ka nga dili mahagbong, be wise, ayaw kumpiyansa, ayaw pundo ang dapita. No? Ayaw pag hinambog nga nakapasting ka o 40 ka adlaw. Ayaw hinambog, pasting ka o pila ka adlaw. 3 days, 4 days, 20 days. Sige og fasting, ipanghambog na to. No, ayaw panghambog. Way maing laki, maing babae diya, mas mayo mulikay. Mas mayo di suwayan, igsuon. No? Mas mayo di ka mo pundo ang dapita. Kay sama sa akong gibalik-balik, mao na hinungdan nga dagang pastor nakabuntis. Bisag asawa sa pastor, may kuyog ug laing pastor. Kumpiyansa man. Dako kay time na sila ram doon nag-advise, nag-counsel. No, sayop na. Kay sakay ug sakyan na kay nag-advise na magpa-counsel ko. No, sayop na. Ako mo counsel ko, dalo na ko kung asawa, kung babae na. Di ko mo tugot nga babae o laki. Dapat, babae, lalaki. Or babae o lalaki na nay daghang babae or nay daghang lalaki, something ana. Di pwede sila duha, babae lalaki. Amen? Magminaro ta. Be wise kung unsa kamaro ang yawa. Dapat mas wise ta. Kay naa na to ang Ginoo is the God of wisdom. The author of wisdom. Amen? Ay kumpiyansa, igsoon. Concern lang ko. Kay nga naman, labi na ning sala sa spirit of lust, kaning tentasyon sa spirit of lust, kusog kayong kaulag ron. Grabe ka kusog. Muna nga, mas maayo nga mulikay, mulihay. Mas maayo nga dili mo pundo. Mas maayo nga mudagan palayo sa tentasyon or any opportunity nga makakommits ka og sin. Mas maayo nga mupalayo ka mudagan. As what I have said, Igsoon, it is not all the time that once you run away from the temptation, you are a coward. Pero sometimes, ang pagdagan, dili tinalawan, kung dili mao ang hinungdan nga kita makabaton og kadaugan. Amen? Kay dili tanang temptation nga nasa imong pundo nga mo resist ka, in Jesus name, mo balibad ka no, naay ubang tentasyon nga di pwede suklan, mudagan na lang ka. Amen? And aside from that, pagbantay kung unsay mong tanawon. Kabalo ko tanan, busy kay ta, sometimes natag himo na tong kana bitong pampalipas oras ang social media. Dili man na sayo pud siya, labi na kana bitong ang imong gitan-aw pud diha mga productive pud ba? Pulong sa Ginoo. Pero ay kumpiyansa kay usahay ra ba? Mutipas ta sa unsan lang atong tanawon. Ako ay painumdum lang ni nga ayaw og kumpiyansa kung unsa ang imong gitan-aw sa social media. Unsa imong gi-scroll sa mga reels sa Facebook. Kay prangkahan ta mo. Yes, na ako'y ministry sa social media, parehani. Okay? Na ako'y ministry, ministry man eh. Kaya akong gibulabog ang yawa, pero prangkahan ta mo. Majority sa social media, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, sa kangit-ngit jud. Majority sa social media sa yawa. Muna nga'y kumbiyansa. Pagbantay, ug unsa imong gitan-aw. Kung unsa ang imuhang mata nakapokus pagbantay. Ngano man, kay ikaw ra po'y gibantayan sa yawa. Dili tanan makita nato sa social media, angay natong tanawon. Dili tanan nindot tanawon, makaayo nato. Naiuban igsuon. Angay nato likayan. Angay nato igsuon nga dili punduhan or dili nato entertainon. Because the moment we're gonna entertain that,
temptation or the moment nga makitaan sa yawa nga, oy, na-attract si pastor, si Brad, na-attract si Mauni. Di jud ka undangan. Amen? Bantaye, pagbantay, or kung mahimo igsondagan, likay na lang. Ayaw pag salig nga mature ka spiritually, dugay na ka, no, ayaw. No? Imaw na hinungdan, nga daghang nabagsak tungod na. So be wise. Mao ni mensahe ni Lord for us this morning. Ako wala ko kabalo kung uban yun nag-struggle ba yan napita o nag-struggle mo mga makahimog sala. Pero I think need kay nato ni kay gihatag man ni Lord. No? Kay lahir baron ang tentasyon karong mga panahon na kusog kayo. Tungod kay ang kadautan ni Saka. So mas kusog ang pagpamuhat ron sa kangitngit, mas kusog ang pagkabig bitaw, pagbira ba paghila sa mga Kristohanon ngadto sa dautan. Mao na nga pagbantay sa imong gitan-aw, imong gitutukan, imong gi-entertain. Pagbantay kung unsa nang lugara, unsang dapita nga kanunay kana diha. Kay basin kanang dapita, mao nay maghatod nimo nga madisgrasya hinon ka. Amen? Be wise, igsoon. Mao niya mensahe sa Ginoo. Again, si iba awareness kamatuoran. Si iba kabalo na nga sala na. Si iba kabalo na nga gibawal to sa Ginoo, pero si iba gahig-o. Si iba garbuso or garbusa. Si iba igsoon, bisag kabalo na, curious siya, ing tanaw siya, mingtutok siya, nagpundo siya, ang hinungdan, gilamian siya, giganahan siya, ug hangtod, nahagbong siya sa pagpakasala. Yes, we are not perfect. Makasala magita, pero lahi po nang nakasala, tangan nagdanghag. Amen. Atong kuhaan og lesson. Kuhaan atong pagtulunan ang naitabo ni iba. Nakasala siya, kay bisag kabalo na siya. Nagpundo man siya dito, naglantaw-lantaw siya ba? Bitaw no, gwapa lagi ni. Gwapo jud ay siya, ang gingon nila, gwapo siya. Nindot man dayon ning kuhaan, nindot o dito. Pero kabalo na ka nga di maayo. Pero nganong nitanaw ka, ming totok ka, ning pundo ka. Ang hinungdan, na disgrasya ka. Amen. Igsoon ang tanan gidaog na ibabaw sa krus sa Kalbaryo. So ayaw pag kinabuhi nga daog-daogon sa yawa. Ayaw pag kinabuhi nga peldiro ka, kundili madaugon ta. Di man ta mahimong perpekto, pero at least dili ta danghag. Mga maalamon ta. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat aning imong gihatag namo, Lord, nga usa ka mensahe nga makapamatngon ka namo. Usa ka mensahe nga magbantay mi sa tanan namong pagabuhaton. Kay ang yawa di ka kumbiyansaan regarding temptation. Kay tao lamang mi. Bisag unsa pa mi kadasig, bisag unsa pa mi Ginoo ka anointed, bisag unsa pa mi ka matured spiritually, it doesn't mean that voluntarily we dwell on the temptation or we have an attraction of the temptation. Mas maayo Ginoo nga mulikay mi, mas maayo nga di mi mo tan-aw. Father God, I pray that this message, Ginoo, will always remind us every day. Kay every now and then tintalon jud mi. Tintalon jud mi every hour, every minute. Why? Kay mao gyud nay mission sa yawa. Ang ipabagsak mi, ang mission sa yawa nga mobalik mi sa among kaniadto. But Lord, thank you for your word today. Kay gipahinumduman mi nga magbantay mi especially sa among gitan-aw, especially sa among mga nakita, Ginoo. Salamat Lord, thank you Holy Spirit for your word, for your wisdom. Thank you for your presence. I pray Lord nga dili mo labayng kawang but amo ning i-apply ug mahimo ming madaugon pinagyan ning mensahe. Salamat Ginoo. And right now Lord, I continue to pray to all of the viewers right now. Lord God, continue to bless them according to the desires of their heart. I speak blessing for them right now. I speak life. I speak financial breakthrough, Lord God, sa tanan mga naglisod karon Ginoo. I declare provision sa tanan nga naay utang. I declare, Lord, nga mangita kag paagi nga maimpas na unya. Himuha sad silang wise, Lord God, kung mangutang. Labaw sa tanan, himuha silang matinud-ano nimo. Kay sometimes because we are not faithful for you regarding our income, maunang makautang-utang mi kay sige po migpangutang nimo Ginoo. So Lord God, himuha ming faithful. And aside from that, ako nagampo Ginoo nga sa mga naitrabaho Ginoo nga mahimo sa faithful nimo. Mga negosyante, pauswaga Lord God, o mahimaya ka sa ilang income.
Sa mga way trabaho, Lord God, I declare open doors for a job, open doors for opportunity nga makatrabaho sila. Unya, trabaho Ginoo nga makapaduol nimo dili kay trabaho nya malayo pud nimo. Kaya ang imong plano dili mi para malayo, but your plans, Lord God, for us nga ma-prosper me, not to harm our relationship with you. So Lord God, thank you. Salamat ana nga blessing. And Lord God, ako nagampo Ginoo sa tanan nga nagtan-aw karon nga naa sa mga problema, depression. I declare hope and I declare peace, Lord God. I declare comfort. I declare healing sa mga naay balatian sa physical and emotional in Jesus name. And I pray and I declare sa tanan nga nagkinahanglan og kagawasan gikan sa mga gapos sa any addiction baron sa scatter, addiction sa illegal drugs or ilimno makahubog or pornography. I declare deliverance in Jesus name right now. Maset free sila right now, Lord God, sa mga gapos ni Satanas ug mga lagad sila nimo nga matinud-anon. Gustanan nga nagampo sa kaluwasan silang tibok panimalay. I declare complete salvation to their whole family, not just their own family, whole family, but of course their relatives, their friends, Lord God, in Jesus name. Lord, all in all, thank you. Niningkat na among dawato ng kadaugan. Dawato namo ang milagro. Dawato namo ang kahibulungang butang, panalangin gikan kanimo. Himo alamang ning kapiyalan ug angayan, Ginoo. Kay unas tanan gitan-aw nimo among kasing-kasing. This is our prayer, Lord God. Among kinigisilyuhan sa gahom sa Balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen and amen. Mabungahong adlaw mga igsoon, mamahaw na ta. Thank you, 100 plus viewers. Sa mga na late, replay lang, indot kayo ni mga igsoon. Praise the Lord. And this time, I will give back all the glory to the King of Kings. Shout out sa mga relative na ko diya sa Tangaran, Clarin, kinsa man from Jamaica, G. Humamoy Abrero. From Iligan. Na kay mga relative dire, silingan ako, Tangaran. God bless, sister. Thank you. God bless. God bless. Again, akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory, I owe it all to God. Credit all the adoration to Him. Okay, again, that's all for tonight. This morning, naanad nga gabi. I pray that God will bless us today, and I declare that today is gonna be a fruitful day. A day that full of victory, and God will bless all the works of our hands. God will lead us, will guide us into success and victory. And of course, sa mga OFW nga padung mga tulog, I declare God's protection. I declare the presence of God will go with you. Safe and sound, mata mo nga malinawon uban sa Ginoo. Okay? So thank you, and don't forget to subscribe sa itong YouTube channel, Freira. You can find the link in the caption of this live. Kay, kung ano naman siya, only 30 days na niya itong live, mawala na niya, automatically ma-delete ni. So, mauna nga, ako ning i-upload sa itong YouTube channel. Lugi ko kay naulahi ko. Salamat, pasensya na, igsoon kay wadyo ko nagpahibaw nga mag-live ko. Tungod kay nagdepende man ko sa kuang bakante, pero i-replay nindot kay ni. So, sa tanan nga nakadungog ug nakahuman, pwede ninyo i-share. Pwede ninyo igsoon i-mention yung mga higala, patanawa ni labi na nag-struggle sa sala. Kay basi nakasala sila kay sa ra pud nila. Amen. So again, that's all for this morning. Don't forget to invite your friends to follow our page para ma-bless pod sila. Thank you. See you next time. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless everyone.